and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done too. Tawgan ko karon dayon ang akong kaila nga naa sa airport. Gamiton ko ang akong koneksyon aron masayran ko sa manipisto kung asa sila napita mo paingon. Gukuron ko sila bisan asa pa silang suukas kalibutan. Do it for me, Daddy! I love you so much. Ni ugang imong apo is so proud of you. I love you too so much, Iha. Inungdan nga wa ko'y bisan kinsang tugutang mo pa sakit ni mo. And because you love me, ihatag di mo ang tanan nga ako pangayon. Lakip na sa kong anak. Right? Right. Gusto ka kyod, Iha. Sige na. Tawgan ko na nga akong kaila sa airport. Kaganiya pang nakasunod si Elena. Nakasiguro kong na'y makagukod niya sa soda. Muhinay na ko sa pagbiha. Musod ko sa CR. O mag-ilis kong sinina. Isulob na ko ang sweatshirt na ko. Nga may hood. Aron dili na ko mainan pa sa mga sakop nila ni Madeline. Huwag kadadahang mga tao kong nakita. Mugawas na kong kikan nila. Magkalingkawas na ko karon. Magbayad ko sa Madeline sa imong paglagyo na mong managsuon. Gusto mong makuha si Cesar? Sige, ihatag ko siya ni mo. Apan usa na kapatay. Bugo. Gibuguan ka na ko, Madeline. Pues, kining bugo nga imong gingon, ang mupahilak ni mo og dugo. Patyon ko ang lalaki nga imong gimahal sukad pa kaniadto. Mulahos na ko sa probinsya. Adtuon ko na ang naimutangan nila ni Jane, Cesar, ug sa inahan nini. Lawom ng gabi. Nahinanok lang mahi si Jane. Kinindot niyang tanawon nga natuhog. Sa magid sa usa ka anghel. Sa akong pananaw niya. Anghel nga may daghang tinakuan. Gusto si nanay. Kung mas kipili mong taguan ang matuod mong pagkatao, dili ko ka na ugkaton pa. Ang mahinungdanon, mao nga niya ka. Mibalik ka na ako. Kimahal pagyapon ko luyo sa akong nahimungsa ni mo. Pero, ganun wa kagid makahimusa pagpanukmat ako, Mary. Wa ko magdahom nga ingon di ako nimo di ini kamahal. Pasaylo nga napasakitan di ka. Pasaylo nga nawa si Lolo tungod ako. Pasaylo ako, Mary. Tuhoy ko. Kibahayan ako sa tibok na ko kasing-kasing ang akong nahibong sa ni mo. Huwag nilulupulo. Pasaylo ako. Huwag bisan usa sa mga sakop ni Madeline nga nakabantay sa kong pagsibat gikan nila. Kawas nung rakay kong nakakuha dining akong sakyanan sa usa na ko kakondo unit. Sa dili pa moabot ang kabuntagon, moabot na ko sa nahimutangan nila ni Jane. Mahuman ug mag-adlaw
kining tanan. Natagan ko og katapusan ang imong pag-antos, Jane. Ug unya, manlan ka na kita sa laing nasod. Musulod ta ni Elena. Adto ta magpakabuhing malinaw nito. Saan ko? Iatag ko ni mo ang tanan, Jane. Lakip na ang imong galipay. Ang akong cellphone. Si Harold. Hello? Ay, Harold, kumusta naman ni Elena? niya. Nagbiyahe na. Ha? Harold, Pero mihunong ko sa makadiyot aron manawag kanimo. ha? Okay na. Hain ka karon. Nakabatupad niya ng lalaki nga may pasakit, di mo? Pahawa na niya. Palayo niya. Dili ko gustong madikit pang imong panit kaniya. Wa. Niya ko sa gawas. Niya sa balkonahe. Bugnaw kaayo ang hangin diri. Ug malinawon kaayo ang palibot. Bugnaw? Malinaw? Ihatag ko ka na kanimo, Jane. Humanin ning tanan. Kung isaad ko kanimo, ang kalipay nga sukad, wa mo pa matagamtami. I love you. Andan kong mag-usab tungod og alang kanimo, Jane. Dili na nagkapasakitan bisan kanusa. Tapuson ta na kining tanan. Doon na ko ni mo, Jane. Paabot ako. I love you. I love you. Gibuhat ko kini tungod og alang nimo. Busak buhata usab ang pagpatay ang tawana sa akong atubangan. Alang usab nako. Gusto kong mawa na siya sa hingpit. Aron hingpit ka na usab nga maako, Jane. Wifey? Wifey? Wala din sa kong tapalan. Nangihitingali. O baka minom og tubig. Ako apason kay kaiunsap ko. Apog daw sa hangin. Abli ang pultahan. Paingon sa balkonahe. Si Jane. Siya ka nang nagbarog sa gawas. Kabugnaw sa panahon apan nagpahangin pagid siya diha sa gawas. Wala sa tingali ni makatuog ay gikan nga nakamata. May kikasulti di siya sa cellphone. Sige. Matuman ang imong gisugo. See you, Harold. Oh, Ay, Diyos ko. Ganun karoon nga ni Ana. Nakuptan ko na sa kumakamot ang mga tao nga buot na kong panimaslan. Ngayon karon may bati na ko og tumang pagduha-duha. Dili na ko kayang mapatay niya. Jane? Cesar? Si Harold ang imong gikasulti sa cellphone?
Kaganiha ka pa diha. Karon pa. Katong bahin narang akong nabati. Jen, kita ka niya. Abi ko kahangtod sa hangtod na kining tanan. Abi na ko, imo na kong lapasaylo sa tanan ako na buhat na imo. Ituo ko sa imo kipakita na ako, Jen. Milaom ko. Nga mas may patigbabaw ang imong kugman ako kaysa kasilag nga imong kipati tungkol sa akong nabuhat. Cesar, uwa ko makasabot sa mong gisulti. I'm sorry. Pero dili na ako tuyo. Nga mao ka itong mahitabo ni Lolo Pulo. Wa sa mong sabot. Nga ilampat yun si Lolo. Cesar, Nasayod ako. Ikaw ka na. Husto na sa mong pagpakaroon ingnon. uwa ko masayod sa mong ipanulti. Katog na og balik. Kadiyot lang. Gikuptan ko niyo. Habi dali na. Muhigda na ta og balik. Nagduka na ko pag-usap. Gigakos ko ni makugod kayo. Kung sa may mamahimong sa putalan ng tanan, inom tumilang kalulay. Mahal di ka. Mahal kayo. Sige, huwag na natagbalik. Cesar! Yan o? Tana, Unsa? Asa? Kadlawon pa lang. mamiya na tagikan din eh. Unsa? Ngano? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!